Ayan, may buntag sa inyo ha. Nya si Jerry sige ko sa kuha nga. Yung ulo, tada. Ay, kuha niya. Sige lang para at least nga daghan ang masayo. Dati di ko nagangane nya daghan man nag-request nga. Para daw makabalo pod ang mga lagyo. Mo na mga lagyo mabot diri. Pati ang taga Japan abot kay diri tungod lang ani mga ungane. So, Hindi mo ko nagkita na mo sa... asa ka nakabalo sa kuha? Chat. Tama to. Oh, pero sa dili sa group chat o kakakuan. Wala. Ang pinakauna murag tuig na ata ang naging una ko si Manulat. Ay, sila. Dito man sila pagkuhan ako pagkasakit. Kay naadto ko dito, naato may kapatagan kami ni Andy Alterado sa sa rek. Si Ilmamer baka balukan ko ulo ko balo. Sa nilang balay ni Agi remedya. Nag-text ba yan? Hindi lang kay Wangan ni mo isugay ni kaka. i-text. Giingnan naman na siya. Ingon na ito ko. Emergency, magpa-emergency ba? Anya, Si Joyce na si Joyce, Batigas. Emergency daw sila. Yan ko, mo to gipaluapan na ko si Manulat kung pre. Kumusta na si Kuan mo lagi yan? Mando. Dili, wala ka ging na nila Alison. Wala. Lahi. Ako lang dito sa Salamat mama. Kinamat ko si Si Marite. Si Marite. Si Sina Allen. Lain ng lawas ato, nagpa-emergency amo, kung gusto na nagkuhan susit. mo to na ko nag mo pa pay pagkapil na ko karon wa pagay ko kakuan gani sa duwan. Ako nag-imong video. Nakakita ko sa Gise. 20 lang mo. Yun na kagamanan ako na yun. Kina mo din nagamentin nimo. Wala man. May naadaw. Ay, titi. O piti. O, kanang exercise ang pagkakas. Exercise ba? Kapag So pila ka tuig na nimong gipamati? isa. Art mo po na enlargement sa art. Enlargement. Enlargement. Di ka pwede mahago pero Nag-ibunta. Kapag tayo. di ka pwede mahago, di po ka stress. Smile lang pero. Wait. Kanang kuhan ba? Kanang sa palay ba? Ato ako may. Pero hindi. Mahal nyo lang po din. Alam kayo. Ang kuan jud ang dati met, barato jud ko. Ang problema man gud di mo gud pidikab akong ginadala. Dati pidikab man ko. Oh, nya ka namang nahihilo diha. Pati mahal sa gasolina no. Correct. Imbis nga ang akong diri sa dog all 500, irog na po na po 600 kay ko. Kung dili mo gusto kung service, anihan na lang ko ninyo. Pwede ra mo kog 200, pero wa ko'y gasolina. O di ba anak ko, masukol mo po sila kasi 600 eh. Wala po ngayon. Pagpwede lang. Pagpwede lang. Tingtang mo ni mo Ha? patugos balay. Katulad mo kag balay no. Wala eh. Basta ginayan sa unang mo pa. Nakalimot mo, wala kay kong Ringan katuan. mo. Nao sa ba. Katong ikuan manulat mo to. O pero kay sara mong gusto niya. Wala na Ito mo. man sa galingan. Ha? Nagbalingan na mo. Pero inapangutanan ay hindi nino. Nainino na mo karon. Mo presures na. Dili na presures. Sina inino na. Pero may kunang ninino. Lagi bulag distura primero. Wala ko kabaluan na eh. O lagi Ay, namarites na talaga. Kaya, di ba nag-apil ka sa una sa atong Miss Intrams? Wala oy. Kung sige ito kapilan mo sa una? Sa kwanto sa kana. Di sa, kan ba? Wala. Sa eskwela nga na, di sa eskwela na, di ba? Ayo, kana kaming kuan yun eh. No, napil na. Ano na to? Kung na nakalimot mo gusto. Basta ka mo na mga kuan na. Dito na ako nakakuan sa group chat nga, oy, mo ni daghang kinakuan. Kani si Rachel, si Rachel, si Lourdes, Miriam. Miriam, Miriam. Puro nahilot ang mong topic dito pag birthday. Aday. Uy, sige na birthday na matadad. Nahilot na matadad. Puro mo po din sakit ang likod. Mga lawas. Sige. Mga pila ka kuha na naman tuig na no. Kani isa ka ragot. Kani. Walang gyud. Pero anaon. Pabalo ka. Ana kay gamay irog. Ana ra. Irog dire wala. Ana ra. Sige daw. Ana. Wala gyud. Ang KTL. Wala. Pero kung wala alalay, ana sa gamay. Tuig na gani. January 1 good. Speaker ko. January 1. 2000. 2021. May gano'n, yung inistorya, wala na ko. Oh, utal may. Pero naigo gamay. Oh, gamay lang. No, naigo sa gamay no. Matanggal ni. Oh, kani tanggal. Matanggal.
Ari tanan ba kanitanan matanggal no? Kana daw man kana rin mo. Okay, para mga anak na to imong mga kamot-kamot. Ilang, kaya naman. Ilang doon, dito. Di na ni makuha ng bulag din ni kuhan. Gusto mo yun. Gusto mo niya? Ano man? Para na ako yan. Ha? Gusto mo niya anting-anting o ano man? Dili. Kanina man. Ganun mo ba? Ano sa mo na? Para sa man na? Protection? Wala. Okay. Wala man. Pwede naman kanina. Dili pwede rin. Eh, anak mong siya, nag-ana na to met. Ang ugat na itong ipangitaw niya, masangit mong siya. Sayang ba, nag-anak? Makambak-ambak. Anak lagi na gabiin, nag-service pa meto gabiin nga. Matanggal man ka. O di matanggal na yung kutsilyo. Inom-dom pre ka sa kuha. Oo, inom daw eh. Naputoy kung si kuha, scanner nga kuhan daw, stroke ba to? Sige po. Pati po layo apo ng malungon. Ayun, saan? Sige mo rin mo sa lasay. Ang ganay nga na doy kon gunsa to nang ko kamoy anig digos ay kadako ba nato gasto ang gasolina. Mga gasolina na tag 20. Ganay niya. So kalayo to malungon. Kulang mo ang diskalibo dito round trip. Si Manulat mo to sige pamugo sa kuha. Kay ikaw lagi daw. Wala mo gud pwede na sa pre nga ako may manghagat pre. Di mo na pwede. Ang katuyo magpahilot mo manghagat. Pura tuyok na sa mga. Kana mo na mo. Ay, sangal ka. Sige, plastar man kulog siya. Ikulog din na siya kaya para maayo jud kami di na pwede. Ang address nimo dito kanina. Ugon. Lower Ugon upper. Ay, kakot mo dito no. Ugon lo. Ugon digos. Una lagi siya ko. Adili di pasaka dahil sa kuhan. Jagot dili ka mo. Galingan. Kilingan at mang. Mga gikan sa ubos pila ka kilometro sa ka. Kuwan na mga 50 meters na. Doon lang ito bagingan ni Kuan. Dura kayo. Napakay man. Sa kuwan. Pinindot man gud og home service lang ka pero di kay ka magkuan. Yabo na to. Sige, shout out sa taga Pugon, Digo City atong tabangan. Ako ang classmate. Ako agin taon na classmate no. Kaya tabangan tan eh. Ning kamot jud nga matarong in town. 1 year na niyang ginaantos atong tabangan ha. Sige. Ginhawa jud ah. Di ka mo ginhawa ah. Patay. Patay ayo. Patay na. Abang kita dili classmate niya. Ang classmate ay nang di na to tabangan. Wala ka ina ni manulat. Di ba kainan gani? Ilan ako si Joyce, ilan ako. Oh. Ilan ako diri. Tapos kay ilan na. Ilan na kay Santo. Oo, siya man nag-ingon. Sige lang wait, ingon ako sa GC. Anak mo siya. Wala mo apel sa GC ko niya. Magura ko si Jerry mo sige pamugos nga i-apel ko. Oto gi kuan ko ni kuan Miriam request. Mahilot po na to taga Bato din na. Ha? Sige na. Sige lang. Ako pang gipainit pa nako. Katilaw jud karon. Ilan. Sige lang. Ang ganda ko pa sa sanito. Ako pa ko ba. Todo. Wala ko ko. Tawag ba. Ito ko 5 kilos. Napayat na karon. Oo. Pero mas gamay ka sa una sa UM. Oy. Gamay ka sa una ay. Ako ko. Di ba sa UM ba? Oo, gamay ko. Ay, gamay kayo. Pero niarti jud kay dako. Ako, itig pa. Yan na kami ta. Pero pa nako ha.
Man, Ito? 18 days. Sige. Days na lang kadaan. Sige. Sarap. Ano ba ako ba? Kami na lang mato dito. Pwede. Sige ha. Buntag. Ito oras. Alas 8, alas 10. Lang. Alas 10? Okay. Pwede. Sige na po. Ito po. Okay. Layo ang gito niyo. Oy, Uy, kukun naman. Tuna kayo. anak ako gamay. Oo, sige. Sige lang, sir. Ay, sir, ito lang. Sige na po. Wala ko kung matag ko pa. Sige na. Ha? Wala ko pagkala ko. Ito na ko dito. Ha? Tama na. Dito mo pa yung pagsukot. Tama na. Ay, sakit kayo. Ano? Hindi ko naman surusuroy nagagimol. Ganun, oo. Kapantay ka ni Met, eh. Ano siya lusay ni sa Met, ha? Kung hindi na tandogon. Muda ko ang morning nung natuwa nga magpunga ka usahay. Bukas usahay, ha? Muna siya isimot, bukas sa matuga. Oo, ganun. Ay, Meron na sa kilo ko. Nagwaan na, wala na. Pagpuog na to. Picture kay taron kay abot na to sa isip. Wala naabot na yun. Malipay man atong classmate nga naabot kay dire kay mama nila pangandoy. Nga maadto ka eskuha. Balik do to Met. wala kayo ba? Ha? Wala. Ah. Wala na po nga rin. Ano si Noemi abot na kabron? Daw. Ha? Daw. Tumulong sa kayo mo to barko mo to yate. Kuwan si Aura, mag-apot sila. Aura? Aura na, apot sila. Kasi yung Yuki? Atay mga bigatin nga itong classmate. ikaw day. Ha? Ikaw day. Dahil? Ang hilap na ito agad. Pero dagan sa kota na kaila. Dagan sa kota na. Dool. Lingi daw kadalis dito sa tono. Kana. Okay ra ka? Foto? Ha? Adi pa maapil ron. Di pa mapil ka naghuot. Sunod na lang sa simana. Sunod na lang yun siguro, met. Murag. Nahuot akong kuwan ron. Ilang punto lang eh, balik ito. Balik ito. Yan na to. Yan na siya. Ah. Yan lang. Sukli lang doon kay first time man mo na yung ani nga kuwan.
Karong gabi eh. Sa 30 Mayo man yato. Ate ay. Wala room service. Ay. Masay sa abot sa balay. Kami lagi tayo ng buwan. Ha? Sudan. Gato ni Papa. Ato tami. Wala po ko bala. Ay, pinakalit ko to da kay naman ko na kung uyuan da. Ano to, nakalutog ahat sila Papa niya. Ano ko din, graduate ko grade 10 akong mamag da. Ha? Graduate ko grade 10. Ah. Ate. Inamita ni mo. Wala dito ang masud ang gabi ito. Ato gantag ko. Sa mga okay mo nanguli. Eh, ganahan po katakan ka sa video. Nasa Jay. ko na ba doon kay wala yung video kihan. Kanta mo lagi ka. Ha? Gapo lagi din kanta. Ya, alud daw ay pangit yung ba. Hello. Gapo lagi din mo. Eh. Dito mo ka nilang aksi karon. Ano man? Dito ba man auto daw. Ano man? Birthday. Kamailan mo na. Basta mo ting ting mana naman mo. Ha? Wala pa. Ya, ya pa may mula ka. Pwede ka naman man. Patukan. Kita kasi ko YouTube. Balay na Oh. siya mo na. Ha? Wala ka kita sa YouTube na ko. Tanawa YouTube. Eric Hilot. Si Jerlo. Usa po drawing sa ko. Pangit ka. Yatay mo sa iPhone. Hmm? Uwa. Indiro. Pila ka buk membro sa GC? Ha? Pila ka buk? Pila? O pero pila ka buk? Nagkato ka sa reunion. Atong Mayo. Ah. Wala mo ka apel, wala mo balo. Apel na sila ko. Hindi lang problema na. Apel oy nang sa. Yung ano kapag kuwan? Iti? Ha? Pero pa ka mahilot. Ayun, katuod mo dayon dere. Sama. Asa dere? Okay lang. Ilang?